Nakadawat og 100,000 pesos ang Cebuano coach sa Paris Olympics 2024 two-time gold medalist Carlos Yulo nga si Coach 𝗚𝗨 𝗚𝗏 gikan ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia subay sa giandam sa kagamhanan nga Heroes Welcome alang kaniya. Si Coach Aldrin nagdako sa barangay Hipodromo ning Dakbayan sa Sugbo. Sukad pa kaniadtong 1995 siya nagtudlo sa men's artistic gymnastics. Giangko ni semblante nga sa wala pa sila nakadaog sa Olympics, kuwang gyud ang ilang financial support. Ug gani karon nakurat siya sa kadaghan nga ilang nadawat nga mga incentives ug pahalipay. So financial support, katong wala pa may magka-medal, murag wala pa gyud kayo ba. So niasa lang ni sa mga allowances sa POC and PSC. So karon na nagka-medal, murag inaani day, murag shock ba. Pero nung nagka-medal kami, na-touch jud ko kay first time in the history, duha jud ka gold ba. Gani si Cebu City Acting Mayor Garcia ning hangyo nga magpatabang kang Coach Aldrin sa iyang plano nga palambuon pa ang grassroots program dinhi sa Cebu City. I'm willing to help naman kahit na kato nag-storya ni Mr. Haiko. Tingnan na ko siya na sige kung sa programa niyo sir, mo support na lang ko. Pero ako sige na ay sago kalimtin ninyo kung in returns pa. Ang Cebuano Olympian nga si Alrin Ando kinsa pakya sa pagkuha og medalya sa Paris Olympics sa females weightlifting 59 kg category ning saysay nga mas paningkamutan og paglig-unon pa niya ang iyang trainings aron makakab-ot og medalya sa umaabot nga 2028 Olympics sa Los Angeles. Pag homecoming na mo sa pag-abot na magikan sa Pilipinas, grabe ang support sa mga Pilipino. So goal na mo na next Olympics mo uli mi diri sa Pilipinas with medal na. Kini si Queenie Joligon alang sa 𝗏𝗏𝗏 Cebu.